kayong good tag sir. Ako di si Ray Ambi. Nagpuyo din sa barangay Binaton. Nagpanuigo ng 50 anyos. Usa ka minyo nya adunay isa ka anak. Ang akong na batunan nga yuta balik duha ni ka area diri sa Iyada o dito sa itong gipanunod pa namo sa among ginikanan. Ang gusto unta nako nga may tabo dinhi sa area nako diri nga makuani og kapi. Mapuno ni og kapi ba? Kanawa ang akong mga kapihan diri sir kanang kuan. Lagyo tungod kay adunay kakulangon sa seedlings. So mao na ang kuan. Ang akong gitanom diri sir kining kuan katimor man eh. Nya ako po ting pinalit. Kinilaging kapusta sa una o kuan financial morning. Gamay ra ang akong nakuha. Unya dito po na sa kuan dito sa isa na ko ka area na ako'y kapi dito nga robusta pero mga abot na to o 20 katuig. So ang dito unta na akong gusto dito nga marihap. Ang produkto ra ko diri samtang gagmay paning kuan kapi morning nag garden anay carrots unya na po'y kuan bulakan. Ako di ay si Lilibet Ambi Purok, nagpuyo sa Sityo Mahayag. Nakoy bana isa si Mindasan Purok. Nakoy anak tulo ka buok nya. Nakoy apo duha ang ako ang luna. Na ami kapin na tanom nang robusta nagidad na og 50 anyos. Anday napod koy 1/4 nga kapi robusta gihapon nagidad og 8 years sa makausa pa kaning among bulak usa ning among produkto nga makakita mi ani og para sa among panginabuhian para sa panggastos namo sa matag adlaw og napud mi garden nga carrots napud mi gamay nga kamote nya tapos nami gamay nga peanut money. 2 times a week may mag-harvest ani. Unya ang kilo ani gipalit sa mo sa kasamtangan karon 90 ang kilo. Ang RG ani 70 and then ang supply 40 pesos. Ako si Mrs. Teresita Andy. Diri sa puro kaning Iyada. Iyada. Ang akong tanom diri kanang lubos ta kapi. Napoy bulak nga gamay. Ay, mani, saging, ug lubi, mura. Makayaw ka ng ikaw ra ba ka ng magkuan, ng limpisa, ano? Ako diyan si Priscilla Di Catoria Angum. Nagpuyo diri sa sityo. Ayada man diri, no? Tanong diri, maning bulak. Nya, ang among kapi, wala pa. Na may kapi po, kilalang kabuok. Nya among akong pangandayo sa among umahan niya mapuno untag tanom nya ang kapi nga makatanom ni kapi nya akong bana si Arnold na ni upat tulo ka anak kay apo upat nya mao ni among pangandayo sa among umahan nga malambo na ida kang tanom aron makakwarta mi makatabang sa among kalisod. Ali Di Catoria. Nagpuyo sa Rimpong 4. Iyada 4. Tapos, kumisiyan na ni Bulak at Lawadlaw. Nakaharapis po binagmay. Nagsisinta kilos kada simana. Ni Rebecca, 20 kilos kada manangyan sa kilo. 20 kilos kada simana. Mura na siya. Sa ang pangandoy ni mo sa imo ang luna iya? Kaning, kuan? Kapiraw kaning mga bulak. Bulak. Oh. Kuan balik kaning bulak niyo cash to cash ba ni pag balik palit. Sayo cash to cash. Sayo tangon. Tama sa mga kung tangon sa pila ka adlaw siya mabayaran. Duha tulo. Mga dulak tulo ka adlaw. So ang presyo sa imong bulak karon is 60. 60. Oh. So yung mga kape nimo wala pa may bunga ro no. Magupa. So puhon sa may unsay tanong nimo diri po? Unsang padaghan nimo?
patatas, adiri sa imong luna, carrots. Carrot, patatas, bulak. Hmm. Ito ay yung langhoy, ginagmay ng mga ratlin, kamuti, aning lutang na, kuan, angkat, mura na. Mura na. So, salamat kaya. Ako di ay si Paterna M. Di Catoria. Akong bana si Albert Di Catoria, na ako'y duha ka anak si Gino Kyle Di Catoria, o si Princess Di Catoria. Ang among tanong di ay diri, kuan, kape o globi, bulak. Kakuan ba ang bulak ninyo maka-sustain ba taga-adlaw? Oh, maka-sustain man po na siya. Ang bulak. Pero ang kuan lagi, ang isa kakuan ka ng sa financing lang ba? Ah, din sa bulak. Financing sa maglisod. Mga kuan. Oh, maglisod. Ang ako untang kuan ma-improve ang mga tanong bahin sa kape, sa mga bulak, lubi, o abaka. Okay ba ang panubig din, he? O naglisod? Hindi kayo okay, sir. Uy! So, lisod ang panubig. Oo, na yung mga kakulangan sa tubig. Diyo'y tubig, kakulangan sa tubig. Minsan nga buhat ninyo pa kung wala yung tubig? Magkuhan lang mi, magsalod lang mi tubig sa ulan. Sa ulan? Oo. Napod mi bangag, diya sa babaw niya. Usay, manggod, hinayang source sa tubig ba? So, di li mi ka-afford sa tubig. Magsalod na lang. Madigar to lock ni talangon. Madigar kadunggo ni ta rimpong. Eco Farm initiated sa IPS nga mahimo siyang Integrated Ancestral Domain Development Approach or IADA. Usa ka komun nga area nga daghan ang benepisyaryo. Muni ang akong area, no, farm. Ang main force sa gitanom mao ang Arabica. Pati more. So, usa sa mong commitment sa environmental laws, kauban ng DNR, na amo ni siyang i-restore. Munang kami, dako kayo mong pagpasalamat sa mga tao. Andam, food, mutabang namo. Kasi kami kinanglanon din rin, no? Parang mahimo din siyang eco-fun. Mga similya, abono, o technology food. No, kanang mga seminars kay bisag tagaan mig abono, di mi ka mao mag abono, kinahanglan pa gani mi og architect kung tanong kanang landscape artist kay para ma-landscape siya, manindot siya tan-aon pagsulod sa mga bisita. Kung matudluan unta mi diri og organic farming mugamit sa abono na organic. So pasalamat gud ni ana. Salamat sa Coffee for Peace nga nagtabang sila sa amuha sa production sa kape, no, sa good agricultural practices kabahin sa kape. Problema namo dito, tubig, no, kinanglan mi reservoir. Good. Importante pud namo diri karsada. Is alternate road. Bala na lang dili standard nga road, at least alternate road nga makasulod ang mga sakyanan, mukarga po sa mo ang mga kuan, produkto. Dami na sa kape. Kuhun. Hopefully, kanang diyang area, mabutangan na mo atong katong elevated dryer. O mo ni ang among output, no? Sa pandemic. Nakapangumami. Nakapananumi. Nakagarden-garden. So, dili mi magutman, no? Naman mi mga tanong lagut mo. Salamat tuo. So, government man, NGO man, welcome mo diri sa amuang eco farm. You can enjoy sa pagkaong tribo o sa mga lagut mo. Ang salamat. Madigar tuol.